Pag unsa man ta diri nong? Mga untadaan unya nang kasal? Ha? Mga untadaan unya nang kasal? Ha? Problema ani kay Tubig. nga o kadaan. Part. Ayun, anak. Mga untadaan unya nang kasal? Oh. Ha? Oh. What's up mga kabines? Mone. Hindi ganahan mo lakaw ni kay di ko ganahan mo kaon basta Martes. Ah, basta Martes. Sa Martes? Tay ha unya. Juhan ni tika unya kun dili. Ha? Dili lo kaganahan mo kaon ani. Unsa day na? Ha? Ha, di kaganahan baon ani? Ha? Sama na oh. Kiki na. Oh. Oh, napa oh. Pwede rin mo sunod ng patong mo. So may style lang siya. Ninong ng bayan. Pila mo nagasta ni karon nong? Ha? Kulit ini. Libre. Wala. Wa ko na mahaw daan. Oh, wala kid ma. Ako pud wala pud ko na mahawdaan kay kabalo man ko nga naikaon karon. Asa man tong gas doon me? Ami diri karon. Shout out. Mga ono tadaan, anya na ang kasal. Ta, naman na. Nami diri karon sa Bujak. Bujak Seafoods, Bujak Seafoods. Darang kaslon. Darang kaslon Hello garon. guys. Hello guys. Hello guys. Official driver. Astig kay driver oh. Kameraman, asa ka kameraman? You shout out Portico Vines. Kameraman. Hey. Salamat sa inyong suporta, bye. Portico Vines. Murag gutom ni juga ba? Basta Martes lagi hindi ko ganahan. Hindi ka ganahan di ba? Ano na yung problema basta kay Martes? Yo, what's up? Portico Vines, abangan nyo ang aming vlog ngayon. Hello guys. Nanami diri karon sa kuan. Sa Gusa. Vin Diesel. Vin Unleaded. Vin Unleaded o. Vin Unleaded. Yo, what's up? Nanami karon dire. Ha? Grabe. Andam na. Dol na gini sa kamatuoran eh ba? Hello, Portico Vines is here. Si Vin Unleaded. Vin Diesel. Lama Vin Diesel. Vin Unleaded. Isang cellphone gamitan pa. Kang boy siguro.
Part. Congrats, Part. Part. Congrats. Thank you. Unsa may maingon nimo? Unsa may feelings nimo ron? Feelings na karon. Na-feel jud nimo? Pati ko kay isog karon. Kaman, ganun kay nga kagisog kay kagaron. Ah. Kita Imong migo, isog na daw kay imong migo. Usay nang isog saya. Isog na daw kay siya. Kini atubang di siya sa altar. Abi na ko. Kay Abi na ko. Ang iyang ubos ko ng isog. guys, subscribe mga puti ko guys. Para na next na to ah. Will dye myself out. No, don't dye yourself. Hello guys. Hi, puti ko guys. Romana ka lang ba? Simple wedding. Lena Day, ay, Oo. congratulations! Wow! Hi, puti ko guys. Jupol, inas mama ba? Pa-open yung Hi, messenger. puti ko guys. Ay, open yung messenger ba? Mag-jupol ka na. Kita. Ay, i-join pa. Kung kaon na makita yung mother. Ako sa ayaw ng camera guys. Ha? Open yung messenger. Ako na lang guys. Ako na. Lai, lai. Ini na. Mau na lai, alin na lai. Yan sa mga sa niya. Messenger mo, tawagin ko. Sa GC na lang ba sa kwarto? Sige na, wala problema. Ako manghod sa PRC. Ay mo? Puti ko guys. Nagatang mapud si Kwan. Tama. Si nag-share mapud si QR code. QR code man. Hospital medical nga ba yun? Gani QR code rin gani? Alam, kung wala na rin vaccine, di ka ma-admit. Kung may sakit, emergency. Puti ko guys lang malakas. Time out sa mga ada sa mga. Standby sa mga di maklaro ba? Ba't i-march mo na? Part, okay na mo da, Part? Pag-quag rice da, Part, ha? Part, ikaw, Part, okay ka da? Okay, pas alright. Dala, Kuan ano? ba? Kuang balunan ba? Kuya, ihatag na to kung balunan niya. Da, sa mga standby sa mo da.
Hey. Walay pamahaw, gutom kayo eh. Oh, kaya nyo na. Shout out daw. Shout out Batang Mindanao 29 Vlog TV. Unta, Batang Mindanao, Tudilmay Vlog TV. Bali 500 dito ko Pilay mo na kaon? Bali 500. Dili na gugansi sa gasolina. Pilay mo nung, pilay mo na kaon nung. Katong niya, gapil mo niya panihapon. Ito ako. Gamay raman to. 100 na to. Yan na sa ima pero isa ka batalyon mo. Watch out. Videos coming from Puerto Bayern. Watch out. Watch out, man. I mean, shout out.